22 anyos nga estudyante sa kolehiyo ang nadakpan sa mga pulis og PDEA sa gihimong bypass operation sa Purok 3 Barangay Poblasyon, Liangas, Surigao del Sur sa nakalabay nga gabi. Nasakmet sa suspect ang 6 ka plastic sachet sa gituang shabu nga may gibog atong 5 ka gramo og nagkantidad kapin 30,000 pesos. Nakuha sab ang mark money og drug paraphernalia. Matod pa ni Police Captain Eric V. Dangite, Acting Chief of Police sa Lianga, dakong kalampusan kini batok sa illegal nga droga ug makapaguol nga usa ka estudyante ang nalambigit niini. Ang suspect ana karon sa kustodiya sa Lianga Municipal Police Station ug atubangon ang kaso ubos sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Katropa alang sa mga bukol-bukol pag Xanthon Plus Gold Herbal Capsule alang sa nagkahiusang Pilipino sa Pilipinas. Ale Vicente, X7 News.